Gikan sa Sugbo Karon na ikaupat ka serbisyo karaban sa Kapitolyo, Malampuson. Gobernador John Davide, pabor i-realign ang budget aron i-upgrade ang mga ospital o pagtukod og dugang drug rehabilitation centers. Gipasinunggan si Governor John Davide isip champion for health. Alternate road gikan sa Cebu City paingon sa Compostela, ibuksan na kapulisan gipansay-bansay alang sa disaster response. Labing unang Human Resource Convention ipahigayon sa Kapitolyo ug sa mag-uban kita. Atong ubanan ang Panginabuhian Festival sa lungsod sa Ronda. Kini ug daghan pa dinhi lamang sa Sugbo Karon. Gikan sa lawak balitaanan sa Cebu Provincial Information Office. Kini ang kalabuan sa matag Sugboan. Sugbo Karon. Maayong weekend Sugboanon. Aniya na usab ang sinimanang balita gikan sa atong lalawigan sa Sugbo hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Ako si James Canoy. Ug ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo Karon. Kapitolyo, mibobo og 3.8 kamilyon nga mga assistance sa serbisyo caravan. Tulo ka adlaw nga gipahigayon dito sa lungsod sa Uslob. Aniya si Eraldito Panya alang sa detalye. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Tulo ka adlaw nga mga simultaneous o mga serbisyo o mga proyekto. Gipahigayon dito sa lungsod sa Uslob ang serbisyo karaban. Personal si Gobernador Hilario P. Davide III, kamag ang First Lady sa lalawigan sa Sugbo, Jubel A. Davide. Uban si Mayor Jose Tumulak o mga tigdumala sa mga departamento sa Kapitolyo ang miyapod-apod sa mga lain-laing ayuda o serbisyo sa Uslob Municipal Gym. Serbisyo karaban sa ikaupat nga hugna nagsugod sa lungsod sa Badyan, Bantayan, Camotes o karon mismo dinhi na usab sa lungsod sa Uslob. Ipangapod-apod ang mga basic nga mga serbisyo sama sa pagpanguma, pagmanagat kamukabat og 1.5 bilyones. Lain na usab nga school buildings ang ginagurahan nga mukabat og 2 milyones. Makita nato karon ang pagkapod-apod sa mga wheelchairs, panglawas ug uban pa. Kini pagatod sa kalambuan alang sa matag Sugboanon. 1.5 milyones nga pang-agrikultura gipod-apod sama sa mga seedlings, fertilizers nga balor 296 mil, agri-engineering mga baril nga mukabat og 238 mil, kahimanan sa panagat 960 mil, samtang 80,351 mil nga mga crops insurance. Laing 2 milyones nga barangay law school building ang gisubhan. Ang Cebu Provincial Sports Commission mihatag sa mga tinunan og mga ekipo alang sa sports development sa Uslob nga mukabat og 200 mil. Ang Cebu Provincial Social Welfare nagapod-apod sa mga wheelchairs, samtang medical missions gipahigayon sa Cebu Provincial Health Office alang sa mga kababayanan. Gapod-apod ang mga bugas, lain usab alang sa mga senior citizens. Mga school supplies gikalipay sa mga kabataan. Tugutin ko sa pagkailangan ninyo ang akong kauban sa trabaho. Ang atong mga department heads, kaya doon na niya mo'y tuyo, boss Kapitolyo, masuroy mo, doon na mo'y tuyo, ngayon mo nang hindi sila doon ng beso. Ang tupad na ko ang atong provincial administrator, si Mark Tolentino. Ang tulog kaadlaw nga serbisyo karaban gisugdan sa mga kalihukan nga gipahigayon sa Cebu Provincial Disaster Risk Management Office sama sa Coastal Cleanup Drive, free legal assistance, gyapon-apod usab ang sobra 30 ka mga titulo sa yuta sa lungsod sa Uslob ug Sambuan. Ang Rise and Build nga pondok nakigalayon sa Cebu Provincial Disaster Risk and Reduction Management Office alang sa groundbreaking, alang sa mga latrin, sa pagpatukod ng mga comfort rooms. First and foremost, akong pasalamat yun sa
Rise and Rebuild International Foundation. Yan si Jenny Ray, Pua, yan Pinalangga Kapikas. Salamat kayo gininyo. Daghan yun kayo silang natabang yun sa atong Balawigan, sa Cordoban. Daghan kayo sila nahimong latrine, no? I think punaan pa na nila. Bal si Vice Gobernador Agnes A. Magpali, hinsa nangulo sa halad ni Lulog Lula o sa pagpahigayon sa out-of-town session alang sa mga sakop sa Hunta Provincial nga naghimo sa ilang sesyon didto sa lungsod sa Oslo. Samtang ang Cebu Provincial Veterinary Office mipahigayon og medical mission alang sa mga hayupan. Personal si Governor John Davide misubo sa mission alang sa mga hayupan. Simultaneous nga caravan serbisyo sa Kapitolyo. Sus nalipay kayo niya munang ang mga katong katawhan din sa Oslo. Nalipay gyud sila nga naaday Kapitolyo nga nagkuha nila. Naghuna-una masig sa kalayo ning among lugar pero gianhi gyud para pagpakuha nila paghatag sa mga serbisyo nga naay nga ikahatag sa provincial government. Paghatag og oportunidad alang sa mga katauhan, mao ni ang tumong sa administrasyon ni Governor John Davide ang kalambuan sa matag Sugboanon. Ako si Ralito Pania ug kini ang Sugbo Karon. Gobernador Junjun Davide pabor sa lakang pag-realign sa budget aron i-upgrade ang mga ospital ug pagtukod og dugang rehabilitation centers. Aniya si Rainer Bancalye alang sa detalye. Gobernador Hilario P. Davide III pabor sa lakang sa Bayan Muna Party List aron i-realign ang gisugyod nga budget sa war on drugs aron magamit pag-upgrade sa mga ospital ug pagtukod og dugang rehabilitation centers. Sayo ini si Representative Carlos Zarate sa Bayan Muna niduso og budget realignment proposal sa tuyo nga ibalik ang gilaslas nga budget alang sa mga public hospitals ug kapnan ang gahin sa war on drugs. Si Zarate mitumbok nga inaypunduhan ang mga programa sa kagamhanan nga gisaway tungod kay nakalapas sa tawhanong katungod, mas maayo pa nga i-realign ang 3.81 ka bilyon ka pesos nga gahin sa anti-drug ngadto sa treatment o rehabilitation centers. Mato ni Davide, maayo kining balita tungod kay naginahanglan kita og pondo pag-upgrade sa mga rehabilitation centers nga mao'y gihimo karon sa probinsya. Base sa data sa Police Regional Office 7, dunay kapin sa 108,000 ka drug surrenderer sa Cebu sukad sa pagsugod sa drug war hangtod sa Hunyo 2017. Taliwala ning maong sitwasyon, dunalay usa ka rehabilitation center sa Cebu nga pinag-iya sa kagamhanan o kini nahimutang sa lungsod sa Argao ubos sa supervisyon sa Department of Health. Pagsulbad niini nga kakulangan, ang mga local government units migama og kaugalingong community-based treatment programs sama sa lungsod sa San Remigio, Sugod ug Argao. Hinoon sa dili madugay ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo, magdumala na sa labing unang rehabilitation center sa lungsod sa Pinamungahan. Ang proyekto gisponsoran sa usa ka telecommunications company kansang konstruksyon gitakdang sugdan sa tuig 2018. Kini si Rainer Bancalye alang sa Sugbo Karon. Gobernador Hilario Davide III, gipasidunggan isip Champion for Health, pinaagi sa Departamento sa Panglawas ug Swilig Family Foundation. Ang healthcare, usa sa 6 key agenda sa Davide administration. Gobernador Hilario P. Davide III usa sa mga 14 ka mga gobernador sa tibuok nasod nga gipasinunggan isip kampiyon sa Panglawas. Ang Departamento sa Panglawas ug ang Swilig Family Foundation nihatag sa pasinungog pinagi sa Champion for Health Governance aging pag-ila sa 14 ka mga gobernador di na dunay excellent ug efficient performance pagpatuman alang sa mga lokal nga programa sa Panglawas. Ang mga gobernador nga gihatagan sa maong pasinungog mitambong sa Provincial Leadership o Governance Program nga gipatuman sa Departamento sa Panglawas ug
Zwilling Family Foundation. Ang mga programa sa departamento nagamit sa Bridging Leadership Framework o Hospital Roadmap aron pagtabang sa mga liderato alang sa systematic nga reforma sa panglawas. Subay sa mga pasidong og baguhay pa lamang nakigtagbo si Gobernador Davide sa mga health officer sa lalawigan o rehiyon, din gidiskuter ang pag-align sa iyang development agenda o mga programa sa departamento sa panglawas. Subling ang giklaro sa gobernador ka ang pasidungog naghatag og dugang kadasig sa iyang prioridad sa panglawas sa iyang administrasyon sa lalawigan, di naduol na sa kalampusan. MOAS with them, no, on how they can assist our hospitals. Kini infra panalitan, doon na po sila inahatag po nato mga structures within our provincial and district hospitals. And we are very, very appreciative sa ilang gibuhat. Kami ni Director Benadas, ang atong regional director sa DOH din we have a very good working relationship. No? Are you saying, Gob, nga so far sa imong administration, kining natad sa panglawas, you are successful? Well, di ta kaingon success. This is a work in progress. No? We cannot really saying 100% successful, but we are getting there. No? Padulong ta diha. Muna atong tinguha Officially recognized. Yes. Alang sa kalambuan sa matag Sugbuanon, ako si Iralito Panya o kini ang Sugbo. Gobernador Hilario P. Davide III nangulo sa pagbukas sa alternate road nga makapamubo sa travel time gikan sa Cebu City paingon sa Compostela ug vice versa. Tuyo sa alternate road mao ang pagpaluag sa traffic sa Metro Cebu. Kagamhanan sa probinsya sa Sugbo may bukas og bagong alternate road na makapamubo sa travel time gikan sa Cebu City paingon sa lungsod sa Compostela nga dili na kinahanglang moagi sa Mandawi City ug sa mga lungsod sa Konsolasyon ug Liloan. So it's not a shorter distance, but definitely shorter time-wise kay wala man tayo maagian nga traffic. Mato ni Gobernador Hilario P. Davide III, ang Cebu City Compostela alternate road sinugdanan pa lamang. Towns, sa amo pong asatong pong self-discovery, ano natin mag-iyan panalitan, muna itong itanaw. Muna, as I've said, permiro pa rin sa kanamukan going to Mahal City. So, mangita pa ta, alternate roads. Ang Greenway Links Project usa ka alternative road sa tibuok probinsya sa Sugbo sa tuyo nga moluag ang traffic sa Metro Cebu. Bidugang ang gobernador nga kini nga karsada mosilbi sa mga motorista gikan sa manang bayan sa Sugbo paingon sa Cebu City ug vice versa. Sila sa video ug magpali mibiyahe sila sa alternate road Martes September 12 uban sa mga opisyal sa Kapitulyo ug sa mga sakop sa media. Si magpali mingon nga mga motorista makagamit sa alternate road sa higayon nga mograbe ang traffic sa Liloan, Konsolasyon ug sa Mandawi City. Ang highway gikan sa Cebu City nga moagi sa duha ka mga lungsod ug usa ka syudad adunay mga 35 ka kilometros paingon sa kanamukan Compostela. Si magpali kinsa nagpuyo sa usa ka village mga 40 ka kilometros gikan sa Compostela mingon nga kun grabe ang trapiko ug ang mga empleyado sa Kapitulyo mugahin og 2 ka oras pag-abot sa lungsod. The same road nga atong agian karon is the same identified by Medago na next year pag-concreting na sila. Mauni part of the Naga-Danau Highway. Ang mga opisyal migikan sa barangay Kanamukan mga alas 12:40 ang takna sa hapon ug nya mibiyahe sud sa usa ka oras ug tunga sa wa pa moabot sa barangay Hall sa Talamban alas 2:10 ang takna sa hapon. Gikan sa Kanamukan ang konvoy miagi sa barangay Bagalnga, Basak, Dapdap ug Tagubi sa Compostela dayon sa barangay Paril, Mabini, Binaliw, Pitos ug Talamban sa Cebu City. Sa langagyanan si Davide magpaliw mga kauban inspeksyon sa riprap nga gitrabaho sa barangay Paril ug sa one-lane road concreting project sa barangay Mabini. Ang convoy nakasugat usab og ginagmay nga traffic dinha sa barangay Pitos. Kini si Fred Kinyo sa Sugbo Karon. Kapulisan nga sakop sa Regional Public Safety Battalion 7 gibansay alang sa disaster response, pangandam sa gitawag og The Big One.
Cebu Provincial Disaster Risk and Reduction Management Office nipahigayon o pagbansi-bansi sa mga sakop sa mga kapulisan aging pagsanong sa hangyo sa Regional Public Safety Battalion 7. Ang tulo ka adlaw nga pagbansi-bansi sa mga sakop sa Reinforcement Regional Public Safety Battalion nakahatag og dugang kahibalo alang sa mga kapulisan aging pagpangandam sa bisan unsay katalagman ilabi na sa gitawag og the Big One. Unsa ba gyud kaandam ang Sugbo sa gitawag og the Big One? Gani ang mga kapulisan dinhi sa Regional Public Safety Battalion giandam sa bisan unsang katalagman pinaagi sa paghimo og mga first aid training nga gipahigayon sa atong Cebu Provincial Disaster Risk Management Office. Ang pagbansay-bansay naglangkob sa basic first aid training, sanglit ang kapulisan mga may unang muhatag o pagresponde atol sa katalagman. Principally, ang role dyan unta sa police, kaya na ay mga disasters calamity, ang primary role is probably the security. However, di po na ito na sila pwedeng ma-discount ang possibility na di pwede po sila maka-assist sa sa pagkakaroon at po lang hinay-hinay o expose sa training sa emergency response team response kay that would be part of the added nga mga skill kay kanigong katawhan na to kaning public kung makita kay person in uniform ang silang assumption na nila kamaon na sila so bisod kayo nga muduol niya taong pulis niya ang pulis is not equipped to handle any medical nga mga emergencies nga punta. Mipadegsa na kong pasalamat ang mga sakop sa RPSB 7 na nagbase sa lungsod sa Cebu nga diin sila ang reinforcement atol sa pagpahigayon sa ASEAN Summit dito sa Bohol. Of course, we've been training our personnel not just exclusively to prevent crime, but also we are also prepared for natural disasters that are about to come, which includes earthquake, tsunamis, and what we are anticipating right now, which is the Big One. Ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office gikatakda nga muhimo og mga surprise nga simulation exercise ilabi na sa mga kaawani sa Kapitolyo. Nagsunod-sunod karon ang mga kalihukan nga gipahigayon sa atong Cebu Provincial Disaster Risk Management Office. Pagsiguro haduol sa zero reduction risk alang sa kalambuan sa matag Sugboanon. Ako sa Iralito pa niya. Kauban ako si Rafael Lucci sa Cebu Provincial Disaster Risk. Kini ang Sugbo Karon. Labing unang Human Resource Convention ipahigayon kapin sa duha ka gatos ka representante gikan sa nagkalaing-laing departamento ug opisina sa lalawigan gipaabot nga motambong sa kalihukan. Aniya si Fred Quinio alang sa detalye. Kagamhanan sa probinsya sa Sugbo pinagi sa Human Resource Management Office HRMO mo-host sa labing unang Human Resource HR Convention din sa Capitol Social Hall karong September 26 ubos sa tema Understanding People. Ang convention nagtingo sa pagpundok sa mga managers sa kagamhanan sa probinsya aron magkakaton gikan sa mga eksperto pag-obserba ning gitawag og best practices ug pagpamalandong unsaon sa pagkopya niini aron mosaka ang efficiency ug kaepektibo sa operasyon sa Kapitolyo. Ang mga eksperto sa nagkalalayang subject matters labot sa dumala og mga tao gihan ay sa mga speakers. Si Erwin Cudis, usa ka HR ug training consultant ug faculty sa University of San Carlos, USA Department of Psychology, muhisgot sa topic Understanding Generation Gaps. Yang ipambit ang mga tips unsaon sa pagdeal sa generational gaps sa trabahuan ug unsaon sa pagatubang sa matag generation cluster. Samtang ang muhisgot sa mental health mao si Maria Eileen Agpasa, usa ka psychologist sa 53rd Engineering Brigade sa Armed Forces of the Philippines, ubos sa topic Staying Sane at Work, Promoting Mental Health. Yang iladlad ang mga hagit sa trabaho, may labot sa mental health ug mopaambit usab sa mga tips sa pagdeal sa mga kauban o boses nga dunay mental health concerns. Laing psychologist ug faculty sa USA Department of Psychology, Mr. Neil Steve Quintanar, mutuki sa positive psychology nga naglakip sa batakang konsepto ug benepisyo labot sa positive psychology ug unsaon sa pag-apply niini sa trabaho. Sa laing bahin, usa ka forum nga giuluhan og How to be a Transformational Leader ipahigayon sa paghapon
Din ang mga resource speakers gikan sa nagkanalain nga natad, mupaambit sila mga ideya o panglantaw uban sa mga partisipante. Maapil sa forum o sa Attorney Ariel Bacatang, Acting Director 3 sa Civil Service Commission, Region 7, Dr. Mary Ann Di Mabayaw, OIC sa Public Affairs Office sa Mactan, Cebu International Airport, Mr. Nelson Udaya, Regional Marketing Director sa Jollibee Foods Corporation, ug Mr. Rex Pablo Colina, Campus Registrar sa Parep Springdale School. Kapin sa duha ka gatus ka mga representante gikan sa mga departamento sa Kapitulyo, mga opisina, mga ospital ug local government units mutambong sa convention. Ang convention mo'y pagsuportar sa Philippine Civil Service Anniversary, usa ka tinuig nga selebrasyon nga gipanguluhan sa Civil Service Commission. Ang sa kabuan nga selebrasyon nanas ika-117 ka tuig ubos sa tema tugon sa hamon ng pagbabago, malasakit ng lingkod bayani. Ako si Fred Kinyo sa Sugbo Karon. First Lady sa Nalawig sa Sugbo, Jubil Angan Davide, miauhag sa mga batanon aron mao mismo ang mangulo sa ilang kinabuhi ug pagpili sa mga positibong kalidad sa ilang ginikanan ug pagligon sa ilang pamilya. Ang pamahayag giluwatan ni Davide atol sa iyang pagigpulong at tubangan sa mga tinun-an sa Cebu Technological University Oslo Extension Campus ug sa pipila ka mga high school students niadtong September 18 isip kabahin sa serbisyo karabahan sa probinsya sa maong lungsod. Sa mahigayon gidasig usab ni Jubel ang mga batanon pag-apil sa gitawag og reversal rules tungod kay bulahan sila nga makahigayon pagatiman sa mga tigulang nilang ginikanan ug apuhan. Si Davide may palanog ini isip inspirational message atol sa Youth Symposium usa ka lecture nga gihatag ngadto sa mga duha ka gatos ka high school students atol sa serbisyo karaban. Ang Youth Symposium giorganisar sa Cebu Provincial Youth Commission kon CPYC, Cebu Provincial Social Welfare Development Office PSWD, Cebu Provincial Anti-Illegal Drug Abuse Office CPADAW ug sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office PDRRMO. So kaning gamay mensahe, I hope the rest of the afternoon you'll get some insights, some inspiration of how you will lead your lives. At tubangan sa mga grade 7, 8, 9, 10 ug 11 si Davide miauhag sa mga bata ng pagpili sa direksyon na gusto nilang subayon. You get sa mga tanang positive o negative na nakita niyo sa iyong pamilya, choose the positive. And you have direction of the method. Drop the negative, you choose the positive. The strengths and weaknesses of your parents, of your family, drop the weaknesses and learn from the weaknesses, and then take the mga strengths. Bawa na i-enhance ninyo. Iyang gisultihan ang mga batanon nga ang pagkabatanon mao ang pagkaligon kusgal ug aptik ug kini naghatag kanila og special nga papel pag-atiman sa mga idaran ug sa mga tawo nga may apan sa kinabuhi atol sa katalagman. Gani si Jubel mipaambit sa mga teeners sa iyang kasinatian atol sa iyang pagbisita sa My Home Pinamungahan diin gikakita niya 10 anyos nga bata nga gigamit isip drug courier. Gisgutan usab niya ang kaso sa Cordoba diin ang 2 anyos nga bata gibaliga sa iyang ginikanan sa cyber pornography. Hinoon iyang gisultihan ang mga tinunan nga dili basulod ang mga pagkulang sa ilang ginikanan kundi ati manon hinoon sila. Ang mga topic sa symposium mao ang prevention education nga gidumala sa CPADAW, climate change adaptation nga gidumala sa PDRRMO, responsible netizens nga gidiskuter sa PYC ug unlad kabataan program nga gidumala sa PSWDO. Ako si Iralito Panya ug kini ang Sugbo Karon. Usa ka 52 anyos nga si Enrica Padigos nakadawat og sorpresang inadlawan cheque nga mokandidat og 50,000 pesos gikan kang Vice Gobernador Agnes Magpale tungod sa iyang pagkasentenaryan niadtong September 12 dinhi mismo sa Cebu Provincial Capital. Si Padigos usa ka great grandmother sa 33 niya ka apo. Mipaambit nga dili siya moinom og gatas kundi kapilang og sikwate matag adlaw sa dili pa ang inadlaw niyang gimbuhaton. Matud niya, bisan sa iyang pangidaron, wala pa siya makaadto og doktor o dentist ug wala usab niya pakatawha ang iyang mga anak sa ospital. Nagtuo usab siya nga ang iyang mga ngipon mahingo ra sa natural nga paagi paglabay sa panahon. Bisan og wala siya makatunob og eskwelahan sa tibuok niyang kinabuhi tungod sa gilayon sa iyang Pinoy-anan, apan nakat-on siya pagbasa labi na sa pangadji og nobina. Matud ni Enrica, nasubo siya nga ang iyang kapikas wala makasaulog uban kaniya ning talagsaong okasyon sa iyang kinabuhi tungod kay mipanaw na siya sa laing kalibutan 5 na katuig ang milabay. Si Magpale miambit sa iyang kalipay pinaagi sa tabang sa probinsya
sa mga senior citizens, labi na sa mga indigents. Ato manggid ning tagad ang mga senior citizens kay sama sa atong gisaad ang lalawigan sa Sugbo ubos sa panggamhanan ni Governor Junjun Davide karon aduna gyud programa sa tanan nga sektor. Moingon ta kalambuan sa tanan gyud nga Sugboanon. Samtang laing centenarian o sa kasinging centenarian Rosita Cudilla sa lungsod sa Sugod, Cebu, nagkadawat usab og 50,000 pesos nga gift grant gikan sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo pinagi kang Vice Gobernador Agnes Magpali diya sa provincial capital. Si Cudilla 108 anyos, mipaambit siyang talento sa musika uban kang Magpali og sa mga sakop sa media, siyang miawit sa paborito niyang classic human madawat ang cheque. I can tell you, I love you. I think that you are there for me, and I have you for you. Hello, my dear sister. I can't tell why I love you. Bisan kung medyo may problema siya sa pangdumog tungod siyang pangidaron, apan wa sa hereditary disease sama sa high blood pressure o diabetes. Diyang gipangutana siya ni Magpali sa sikretos kataas siyang edad, si Cudilla mingon nga sagad siyang gikaon utan ug mutumar usab siya og multivitamins. Mato ni Cudilla, yang inahan namatay sa pangidaron nga 116, samtang yang bana 96 anyos. Doon na siya 2 ka mga anak ug 28 ka mga apo ug gani siyang mananaog sa usa ka beauty pageant. Gani gikoronahan siyang Miss Sugod niadtong 1927. Ang kagamanan sa probinsya sa Sugbo naghatag og cash incentives sa mga centenarian, pagyukbo sa kagatus katuig nilang pagpakabuhi ug sa pagsuportar sa ilang batakang panginahanglan. Gikan sa 20,000 pesos lamang sa miagi mga tuig, ang provincial board may pasaka sa incentives ngadto sa 50,000 pesos. Pinagis resolusyon nga giaprubahan kanitong Abril ning tuiga, dalawa sa pagsaka sa presyos medisina ug sa uban pang palaliton. Ug sa mag-uban kita, ubanin ninyo sa lungsod sa Ronda alang sa Panginabuhian Festival. Sa paglabay sa mga tuig, nagkadaghan na ang mga industrial nga porma sa panginabuhian. Apan bisan pa sa mga kausaban, dili na tuangay ikalimod nga ang rural nga panginabuhian dako gihapon og ikatabang alang sa kalambuan sa matag Sugboanon. Ang mga talanawon dinhi sa Ronda yano pero matahom, luyo sa kahilom niini dako kini og ikatabang alang sa mga mag-uuma, mangingisda alang sa ilang panginabuhian. Maong dinhi sa Ronda, mag-uban kita! Ang tabo sa matag lungsod nagsilbing timailhan sa kaabunda sa agrikultural nga bahin sa Sugbo. Lakip ini ang matag lungsod nagmapagarbuhon sa ilang mga naani ug kining tanan nagsalamin sa ilang kakugi sa panginabuhi. Dinhi sa Ronda nahimamat namo sa tabo ang usa ka miyembro sa Farmer Scientist Training Program nga si Ma'am Leliosa T. Abiar. Maayo gyud ang FSTP. Ang among panginabuhi karon nga na membro namin sa FSTP, dili na gyud mi lisod. Kaya nakahibalo naman mi sa mga pamaagi nga gitudlo gikan sa probinsya. Gikuyugan pud kami ni Leliosa ug iyang mga kaubanan sa ilang demo farm nga nahimutang sa barangay Malalay. Kami ang Malalay Farmers Beneficiaries Organization. Dali na mag-uban kita! Para sa kasayuran sa tanan, ang FSTP o Farmer Scientist Training Program parte sa programa sa kalambuan sa kabanikanhan ni Gobernador Hilario Davide III. Nagidisenyo aron paghupay sa kahimtang sa mga mag-uuma ug pagdugang sa ilang ani o produksyon. Dinhi makat-on ang mga individual na mag-uuma kung saon pagpalambo ang ilang ani sa scientificanhong pamaagi.
gawa sa pag-uma ang maong organisasyon nagbuhat sab og nagkadaiyang produkto gikan sa ilang naani nga nagsilbi sab nilang alternatibong panginabuhian. Kining tanan nagpamatuod lang nga angay lang natong saulugon ang rural nga panginabuhian sama na lang sa tunoig nga panginabuhi festival dinhi sa Ronda. Kining atong panginabuhi dapat gyud natong ihudyaka kay kini salamin sa atong kalampusan ug nag-abag sa atong kauswagan maong padayon kita sa pagsilibrar sa paghatag og importansya sa mga panginabuhiang nagpakita sa atong pagkasugboanon. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita. Maukadto ang mga balita gikan sa lalawigan sa Sugbo, hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Kauban ang inyong tigbalita, ako si James Canoy. Ug ako usab si Corina Lucero. Daghang salamat and enjoy your weekend.